Gituuhang 7 o 8 ka mga suspetsado ang nalambigit sa pagpanulis sa usa ka pawn shop sa Daan Colony adtong Sabado, Nobyembre 25, 2023. Mao kini ang resulta sa nagpadayon nga investigasyon karon sa kapulisan sa Central Visayas. Subay sa wayhuno nga hot pursuit operation dinhi sa Dakbayan, naa na sa kustodiya sa PNP ang 4 ka mga persons of interest o suspetsado sa pagpanulis. Samtang dunay laing 3 ka mga tawo nga nailhan na sab sa kapulisan nga may kalambigitan sa krimen. Si Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, tigpamaba ni Police Brigadier General Anthony Abirin, hepe sa PRO7, mibutyag nga posibleng miyembro sa dagkong sindikato ang uban nga nalambigit sa maong pagpanulis gawa sa mga sospek nga lumad nga taga Sugbo. Local players and they have also imported some mga known robbers, no, from other places, no. But the report that we are going to tell you is that kining mga local players na to, they are all identified, no. In fact, 4 of them were already arrested, no. So duol na kay ta para ma-uncover na to, ma-solve na to ang puzzle, no. So right now our operatives are on the ground. Wala sab nila gisalikway ang laing posibilidad nga dunay kalambigitan ang maong pagpanulis sa una ng robbery incident sa susamang pawn shop ni adtong 2008. Kahinumduman nga nasikop sa Mandawi City Police Office ang unang 2 ka tawo nga posibleng dunay kalambigitan sa robbery incident ni adtong Sabado. Samtang nasikop sa kapulisan sa lungsod sa Sibunga ang 2 ka mga individual sakay sa usa ka puwa nga sakyanan nga maoy identified nga getaway vehicle sa mga tulisan. Nadakban ang mga suspect sa Barangay Lamacan, Sibunga atol sa checkpoint subay sa Oplan Dragnet Operation nga gipahigayon sa Police Regional Office 7. Nadiskubrihan sab sa kapulisan ang mga armas o eksplosibo gikan sa nasakmit nga sakyanan. Ang hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo nga si Police Colonel Ireneo Dalugdog mibutyag nga gipalawman pa nila ang pagsubay sa ubang mga kauban sa mga unang nadakpan nga POI ug suspects. Padayon na mo backtrack sa mga CCTVs. Nakita nato nga aduna di ay usa ka sakyanan nga nagsunod sa ilaha. Ang katong tao o katong suspect nga may dala nga bag nga dito niya gibutang ang iyahang long firearms o posible naa po dito ang katong mga jewelries, mga items nga nakuha nila sa maong pawn shop, gidala gisulod nila dito sa bag ni sakay siya sa maong sakyanan nga Honda City sedan. May development sa pagkukod. Aron malikayan ang susamang mga krimen, giawhag ni Pilari ang mga nagkadaiyang mga negosyante labi na sa mga pawn shop o bangko sa pagpalig-on sa ilang mga security protocols o pakigtambayayong sa kapulisan. There were a lot of incidents in the past that were solved. The suspects were arrested subsequently because of identification through the use of working CCTV. I would like to emphasize, no, you could put up CCTV but it's not working. These 2 are very important. Kining number 1 is CCTV and number 2 is an operational alarm system. Number 3, which we should not neglect, is the security guards. No, kinahanglan gyud nga naatay security guards nga active, nga kahibalo og unsay ilang buhaton. Sa pagkutlo ning balita, wala pa'y na-recover nga alahas ang kapulisan samtang padayon pa ang inventory sa kinatibuk ang nakawat sa mga sospek. Way hunong sab ang manhunt operation sa laing mga sospek, hilabay na karon nakahipos na ug mas daghang impormasyon ang PNP batok kanila. Kauban ni Peter Gornes, kini si Mary Francis Lin Kaayon alang sa My TV, Cebu.